Hello mga bay, karon mag-unboxing si Ivan Tot atong dalaga nga mega sa regalo ni Celine. Oh. Nasama gani ko. Sa regalo ni Celine ganda. Hello, naapay mga kuan, naapay mga ha. Hello, kadaghan na kami. Sige, usa yung message diha. Hi Migs, I just want to thank you Migs for friendship even if we're not seeing each other yet, but a true and genuine friendship like ours is so strong. I wanted to let you know I really appreciate you being part of my life. Amping. Oh, ka-sweet ba din Celine, makatulo sa datong luha. Peace. Hello, unsa ka na? Sige, exciting na. Sige, go. Hoy, unsa ni Exciting. Unsa na? Hala, basig luso na. Hala, utin na doy. Gamay na. Ay, kapit nila na. Muna yung iputos. Pala ginoo ko. Alam, may dulaan ako paggabi. Ay, kagamay sa danay mo duwa. Ito manabin, ahara manataman. Hala. May sabi. Muna yung naipisa. Lagi sulay na dahil sa lubot. Hala, idulito. Hala, ka-cute ba? Ano? Kali si Baisilino, kay hilig kayo siya ka na. Ano ka lang mga cute? Ano say next? Bracelet dye, bracelet. Bracelet eh? Oh, friendship ano? Sana all bago, smartwatch na. Oo. Yatag ba yan no? Ay, mahal ba yan nabi ng Xiaomi? 6K siguro na bin. Sige, with the help of Ellen. Niguman na po si Ellen na po. O tiwasa, unsa pay lain. Ginoo ang luso ang nagdamo di yung giputos niya. Peace Mingsi. Wow, kanay sa rosary. Uy, kajud lang ka. Kay wa pa si unsa man na kaning bracelet. Hello, ka nice God. Taod ni. Taod na. Nya ka nagbitay ni. Uy, kwintas na God. Ano ba, ikuan sa imong mas? Ibitay sa imong mas. Ngayon si boss unsa na inhaler? Si boss. Pinoy. Siya bisita ko na wala siya po yung Pinoy tayo. We are Filipinos. baglaw ba yung... Kunya ang mga bata. Kuha dito, gilutuan niya siya daan. Na okay last yan eh. Okay lang ang bente, nakakita naman siya. Dami na tusok-tusok. Ibutang sa kuan, ibutang lamin ito. Na. Ala. Thank you so much, Sugli. Sugli. Og, Bye, og Celine. kana ang rosary. Og, naapa? Cebu. Oh, diba? Key holder ba na? Oh. Okay, finish na. Si Bay Ellen na po. Okay, dali na po ta. Ibutang na na rose kayo yung paper bag day. Una sa tanan, salamat kayo Bye Celine sa friendship. Daghan kayong salamat. Sugod sa nagkailata sa Lusog team. Kuwasa, headed kuwa. by Inday Kapkap. Oh, bakit? Kuwasang mas inaog sa... Na, kasi... Lipstick? Napa? Napay gamay. Gwapa kay kadiri Bay Ellen. Okay, una sa tanan, magpasalamat. Dako kay tingog. Hindi, usbunta na ko. I-edit. Una sa tanan, magpasalamat ko kang Bye Celine sa friendship. Salamat kayo Bye Celine. Ever since nga nagkailata sa Lusog team, headed by Inday Kapkap, the beautiful Inday Kapkap. Salamat kayo sa imong padala sa airport. Salamat kayo. Dili airport ha? Airport. Sa airport. Sa airport. O sa airport. Welcome, Bay Ellen. Nagihat na ni ani Inday Kapkap. O sige, And then, ato nang ablihan og atong lang taon mag-Marites town sa gihatag ni Celine. Uy, kadaghan anit sunod. O sige. Unsa may primero letter sa sige basaha sa. Hello, Sugli. Hilo. Ay, hello. Bisaya ba tayo? Sige, itong, ayun. Hello, Sugli. Hello. Pasensya na sa akong padala ha. It's just a simple gift. But I bought it for you with full of love. Full of love. Agoy. Pero mga kabisaya kayo. Luck and joy comes from my heart for gifts and friendship. Uy, salamat kayo Bye Celine. Ampi. Wala ka English ba ni mo diya, day? Celine. Karon ra ko nimo day nga English kay ka day. Okay, karon atong sang usahon.
Uy, pares na kung sakay ko yung kuya, bayad, ibir. Ginahan pa yung kuwan. Uy, na yung kugat ibir. Unsa? Ever. Ako ibir ko na kayo. Nakabanana to eh. Sakit akong tiyak. Bracelet nga rosary. Ever di ay. Kayo, by Saan ba Celine. pronounce that? Eva? Ever. Eva. Ako kay Ever. Ingo mo ko. Kuya, bayad, ibir. Pitigid nilang katawa. Okay, salamat din yan sa bracelet nga rosary. Rosary? Rosary. Agay gino siya ay bisikat. Wow. Di ata diri cute kayo nga. Rosary. Oh, dara. Uy, so cute. Salamat kayo by Celine. Unya, kabaw ka mo rosaryo. Mananabang ka sa una o mananabtan? Mag-rosary may ni gabi eh. Okay, that's good. Next. Next, Cebu. Cebu. Wow, kanay sa key holder. Kitchen na Cebu. Chen. Oh. Cebu. Kitchen. Taro nga ang English. Kay gahi kayo. Wow. Uy, hala, na-upgrade. Ala. Ala, thank you kaayo by Celine. Kabalo teacher nga gana. Iko ni na po, dili ni. Mga bata, Mga bata na, uy. Shin naman na. Shin. Oh. Hala, day, sa mga bata man na. Bailin, kagamay, ana. Kagamay, ana. Oh. Ay, dili. Basi nagtuo si by Celine na gamay. Gamay kang bay. Day silin, dili jud gamay si Bailin. Dako kay siyang bay. Dili. Pangutan asa si Silin kung para kang kinsa na kay gamay kay ilok. Oh, sige. Shika pa din ni Iko. Oh, okay. Celine, Iko ka din ni Shika. Kay dalaga na siya hapit. Oh. Ako kay dalag na ka. Laban na. Uy, kahumot. Oh. Isip pag magpadalag ba ko? Ay, gisalog na niya sa bag na ibuwag. Ah, lagi. Wajud mo naglangas nako ba? Unsa man gibutang by Celine ani? Wala na ilain? Hindi, masig sa kuan ni. Nangita pa jud ko wala na ilain. Tagsa mi ani, Shika unya di patay ko ni. Di si Inday gamay. Di mainat man siya bay. Siya 16 ni. Mainat sige pahumutan ni niya. Di abi man gud ni Celine gamay ko nga ba? Oo, bitaw. Abi niya gamay kang bay. 197 po. Yes. Oh, nana. Aw, asa naman to? Di na mao. Upat ka na, kuno naman tabi. Sino mo abi? Tulo naman na. Tara dirang number. Asa man? Tulo, wala na may laing customer kita raman. Unsa naman ka Bailin? 87 ta, 87. Ha? Mau lagi ni. Wala naman tayo lain customer sila kita raman. Pwede bang Dito ang dollar yung... uy, dako kayo daw. Di na indak kay mo sildo mi. Ay, ako na lang takawin ko sildo ko. Maka 100 ako. Nga naman, paday Order ka. ka ng ulay spaghetti. Murag kanira ako ah. Pwede po at yung plato. Bumalik lang siya. Uy, na ako tayo sir. Thank you God. Uy, ako limit dito. Diraan na siya bay. Ari lang sa bangko atong mga gamit. Dito po, magkamaler. Ha? Di, nag-ano na ako, nagsinabi ko na iced tea na lang tanan. Ah, sige. Uy, ako mga gamit ba? Mga ginatag tanan. Go. Cellphone. Uy, Mau ba? Pindot kay ganing nga brand. God bless you. Yes. Sana all. Sana all. Unya, dira na lang yung ang review. Asa? Okay, mga na may mga bay dara ang order ni Ivan Tot. Ayaw ko spaghetti bay. Ano? So dara ako pizza, chicken joy, rice and sauce. Nami pizza dere Hawaiian. Kawayan. And then that is by Ellen. Cheers. And ang ato ang dalaga nga Omega. Dalaga na kay siya. Puti kayo siya bay. O, puti kayo. Nya nakalusot din okay, siya. sa una? Oo. Tanaw ko, alagamay pa kay bukang sa una gan. Nya color kay bay, malaging pa itom ron. Okay, let's eat na, let's eat. Bye. Bye-bye sa mo diri. And say thank you sa mo ni Celine John. Salamat kaayo, Celine Dion, Abaketa,
asawa ni Arvin. Si Arvin. Benji. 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 Alvin J. Alvin J. Ang Oh. asawa ni Alvin J. Agoy gino, gihimo ng Alvin ang bana ni Muday. Okay, bye.